matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 26 ning buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, dugang plitihan pagsuspenso sa excise tax, VAT, gipanawagan sa grupo sa Busina. Police Assistance Desk ibutang sa mga terminal, mall o simbahan sa Semana Santa. Scholarship application alang sa valedictorians ug salutatorian elementarya o high school sa Iligan magsugod sa Abril 6. Sa kauluhan, DBM, posibleng nga gamiton ang 20 bilyones pesos nga malampaya fan aron ipalit og lana. Giangkat nga lana gikan sa Russia ana sa merkado sa Pilipinas. Sa gawa sa nasod, Cuba, nagkagulyang nga mahibalik ang kuryente sa tibok nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 52 ka live-in partner sa Texas nagpakasal aron sundon ang sugo sa Dios. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahayag sa Busina Transport Group nga dili na paigo ang kita nila matag adlaw gumikan sa pagmahal sa tubil sa ilang nga gimanihong mga sakyanan. Panawagan usab nila sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga isuspend ang excise tax, ang value added tax ug ang pagbasura sa oil deregulation law. Buot sa grupo sa mga driver nga daliong aksyon sa nasudnong kagamhanan, nanawagan usab ang Busina sa suporta sa mga sumasakay nga publiko nga masabtan sila tungod kay dili lang kini alang sa ilang kayuhan kundi dili alang sa tanan. Tanan kon taman sa Biyernes, Marso 27 ang ilaang transport holiday. Gilangkoban ang Busina sa 600 ka mga drivers sa 12 ka ruta gikan sa Lugait, Misamis Oriental paingon sa Iligan City. Ang LGU Iligan mihatag og permit sa Busina sa ilang gipahigayon nga transport holiday o pagtapok kini isip pag-ila sa ilaang nga katungod sa gawasnon nga malinawon nga pagpadayag sa ilang mga reklamo. Magbutang ang Iligan City Police Office og mga police assistants sa desk sa mga malls og terminal sa syudad aron maghatag og seguridad og mo-assess sa publiko og mga turista sa Semana Santa. Magsugod ang pag-obserbar sa Semana Santa sa Marso 29 hangtod sa Abril 5 ning tuiga, diin gilauman ang pagbiyahe sa mga bakasyonista og mga bisita. Gitumbok usab sa Iligan City Police Office ang mga simbahan sa syudad nga adunay mga kalihukan sa Semana Santa aron makapadala sila og mga personnel. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office. Dugang pa ni Panulong nga gilauman usab nga mudaghan ang kaso sa pagpanguot. Ina sa mga dapit nga daghan ang tao, ingon man lungkab sa mga panimalay
nga gabakasyon ang tagiya. Tambag nila nga siguroong lock o sirado ang panimalay og itugon sa mga silingan. Dili usab i-post sa social media ang plano sa pagbiyahe. Ang Iligan City Police Office matawagan sa hotline number 0917-712-7411 o kaha 0998-598-7004 alang sa mga sumbong og assistance. Magsugod sa Abril 6, Lunes og dawat ang City Human Resource Management Office og valedictorian og salutatorian nga mga aplikante sa scholarship program sa Iligan City Government. Kwalipikado nini nga scholarship katong adunay anes kon highest honor ning ulahing school year o eskwela sa publiko o pribadong mga eskwelahan sa Iligan City. Kinahanglan usab nga ang aplikante residente sa Iligan City sulod sa labing minus 5 ka tuig. Aron na maka-apply, kinahanglan isumite ang mosunod nga mga dokumento: birth certificate, report card, certificate of good moral character, barangay clearance, sertifikasyon nga sila ang valedictorian o salutatorian sa eskwelahan o duha ka 2x2 ID pictures. Ang tanang dokumento ay sumite sa City Human Resource Management Office sa City Hall sa Buhanginan Hills, Palaon, Indakbayan, Siligan. Human sa pag-aprobar sa aplikasyon, ang mga kwalipikadong benepisaryo moagi pa og orientation, mopirma og kontrata uban sa City Mayor. Muhatag og prueba nga nag-eskwela ay i-release ang ilang stipend sa Mayo 14 ning tuiga, ang deadline sa pagsumite sa aplikasyon. O karon sa balita sa kauluhan na plano sa Department of Budget and Management nga gamiton ang kapin kun kulang 20 bilyones pesos nga gikan sa Malampaya Gas Project aron na punduhan ang book oil purchases isip tubag sa epekto sa crisis sa Middle East. Sumala pa kang Acting Budget Secretary Rolando Toledo, adunay nakagahin nga kinatibuk ang 210 bilyones pesos gikan sa kasamtangang pundos kagamanan. Lakip ang bahin sa General Appropriations Act. Kung mahilakip ang Malampaya Fund, moabot kini sa 230 bilyones pesos ang posibleng magamit alang sa crisis response. Nakigalayon na usab ang DBM sa Department of Energy aron mapatuman ang nasong plano. Samtang padayon nga nakatabang ang Malampaya Project sa kita sa nasod nga moabot sa kapin 13.9 bilyones dolyares sumala pa sa Prime Energy. Miabot na sa Pilipinas ang usa ka tanker nga adunay dala nga kapin kun kulang usa ka gatos 1,000 ka tonelada sa Eastern Siberia Pacific Ocean na blend crude oil gikan sa Kosmino Port sa Russia nga nakatakda nga iproseso sa refinery sa Bataan. Ang barkong Sara Sky nga adunay flag sa Sierra Leone ang nakaabot sa Limay Port alas 2 sa hapon nitong Martes, Marso 24. Kini ang pinakaunang pag-angkat sa Russian oil sa nasod gikan niadtong 2021. Sumala pa sa mga taho gipili sa Pilipinas nga subling nga moangkat og lana gikan sa Russia tungod sa kabalaka sa kakulangon sa supply gumikan sa nagpadayon nga tensyon sa Strait of Hormuz, kung asa nagkabangi ang Iran o Estados Unidos. Dako ang paglaom sa nasod sa Middle Eastern oil busa unsa man nga sagabal sa rehiyon ang nagdala sa halapad nga epekto sa presyo sa supply. Gisulti ni Energy Secretary Sharon Garin nga bukas ang kagamahanan sa tanang opsyon. Lakip na ang pakigtabayayong sa Russia, Thailand, Japan ug Singapore alang sa alternatibong supply. Dungan niini nagdeklarar usab si Presidente Ferdinand Marcos Jr. og National Energy Emergency sa pamaagi sa usa ka executive order aron mas mapaspasan nga makatubag ang kagamahanan sa krisis. Lakip sa mga lakang ang fast track fuel procurement, advance payment alang sa mga kontrata o pagtutok sa pagsiguro sa padayon nga supply sa lana o uban pang mahinungdanong produkto nga apektado sa pagtaas sa presyo. Gilaw man usab nga gilayong nga matagamtaman sa merkado ang dugang nga supply sa lana labaw na sa mga anaa sa transportation sector nga mireklamo tungod sa gonson nga uminto sa presyo sa mga produktong petrolyo.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, naglisod ang nasod sa Cuba nga may balik ang kuryente sa tibok nasod human nga magdeklara kini og ikaduha nga nasudnong blackout sumala pa sa taho nga tungod kini sa oil blockade nga gipatuman sa Amerika ngadto kanila og sa nagningstaya nining electricity grid nga naghataw og kuryente sa mga dakbayan. Kabalayan, gipamahayag sa mga opisyales sa Cuba nga andam ang nasod nga makigpulong sa Amerika kabahin sa pagdepensa sa ilahang kaugalingon o pagsiguro sa ilang oil supply. Tungod sa mga sanctions nga gipatuman sa nasod sa Cuba, apektado dili lamang ang kuryente, apan lakip na ang tubig, tambal, pagkaon nga nakadepende tanan sa supply sa gas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa 52 ka mga kanhi live-in partner sa usa ka simbahan sa Texas sa nasod sa Amerika ang nisunod sa sugo sa Dios nga magpakasal. Kini nga desisyon na impluwensyahan sa usa ka pastor di nagwali siya mahitungod sa pagpakasal og importansya sa pagsunod dinhi alang sa mga Kristohanong magpares. Dako ang kalipay usab sa mga pastor tungod sa kadaghang live-in ang nahimong opisyal nga magtiayon sa mata sa balaod og sa mata sa Dios. Apan andam usab ang mga pastor nga mangusog sa pagpakasal ni ini mga bagong magtiayon nga suportahan sila aron nga mapakusgan ang relasyon isip bagong magtiayong Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipino ang Easterless, ang Northern Mindanao, Davao Region, Caraga, Sucsargen, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa mga patak-patak nga mga pagulan, ilabi na sa kahaponon kini epekto sa Easterless. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:56 ug mosahop niya sa alas 6:03 sa sayong takdas kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonaybi. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.